DXDC RadyoMaN Report. Aron masigurong luwas ug hapsay ang bakasyon, gi-plaster na sa Philippine National Police ug PNP ang operational guidelines and procedures sa oplan na summer vacation. Sumala kang Davao City Police Office kang Dcpo spokesperson Police Captain Hazel Tuazon, prioridad silang buhatan karong summer season ang pagpakgang sa mga krimen, ingon man ang gipakusgang monitoring aron malikayan ang disgrasya. Ug butyag sa opisyal nga ang mas labing ginatutukan karon mao ang mga drowning incidents, diin giawhag niya ang mga ginikanan nga bantayan ug maayo ang mga anak aron sila layo sa peligro. Isa-isa kada kato o kada dagat, siyempre ang atong barangay po, dili po permi nga naadiha, ang ato anang giperima, pag pinabangay lang, especially sa mga ginikanan, na mga batang gagmay, no? Dili nila pasagdan yung aliyo sa dagat nga maurang usa, walay kauban, may mga kauban, mga bata ra po, mga walay buot, so mga ginikanan, yun mga number one responsibilidad. Duman nga niadtong April 13, 2024, tulo ka mga bata ang nalumos sa Barangay Sentro Agdao ug dayong gisundan niadtong April 15 adlaw nga Lunes sa pagkalumos sa usa ka 14 anyos nga lalaki sa Barangay Dalagdag, Kalinan. Nagpahinumdom si Tuazon ngadto sa publiko nga kanunay magbinantayon ug maminaw sa kung unsa man ang pahimangno sa otoridad alang sa malipayon ug hapsay nga summer vacation. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko. RadyoMaN Ivy Parido, tatak RadyoMaN. Tatak RadyoMaN News, Diretso Balitang Metro Davao.